Okay, so may adlaw na usab sa ato ang mga suki nga mga viewers sa ato mga sambingay. Okay. So now lain na usab nga content sa atong sambingay nga pagahisgutan niining adlaw. And never mind sa atong background tungod sa kainit sa panahon, mas nindot ning native nata sa native diri ko sa may native nga payag nagahimo sa mga video. Okay? So now atong isgutan ang sambingay mahitungod sa Kristohanon nga wala nay ganang mubasa og Biblia o kanibang Kristohanon nga naluya na sa pagbasa sa Biblia o kining pulong sa Dios. Okay? Para mas masabtan nato ang senaryo inani ang maong istorya sa maong sambingay. Adunay usa ka pamilya nga Kristohanon nga adunay anak nga ganahan gyud siya nga manarbaho sa layo nga lugar. O nananghid sa siyang papa nga pa ganahan gyud kung mupalayo usa motarbaho. Apan niyon ang amahan nga dong basin unya og dili naka makasimba kung magpalayo ka namo. Kung matarbaho ka wa mi kabalo basin unya wa kay di op sa motarbaho. Or kung madala niya ka sa barkada, dili ka makahatag og panahon sa Ginoo sa pagsimba. So niyon ang maong anak nga dili na mahitabo pa. Akong paniguroon nga makasimba ra gyud ko. Ganahan jud ko nga mapalayo para makatilaw pug kung unsa ni kinabuhi sa pagpanarbaho. So wala mo dili ang amahan sa sigidong unya para gyud masiguro nako nga kuan gyud naara gyud kay pagkaon sa espirituhanon nimo kining Biblia ako ning ipadala nimo unya ako ning isulod sa imuhang bag unya panahon gani nga laayon ka panahon gani nga duna kay mga panginahanglan problema so ang imo lang buhaton is imo ni basahon ni nga Biblia. Sige pa kana araman di ay isulod na nas bag so sulod sa amahan sa bag ang Biblia o ipalayo ang mga anak ng narbaho. Pag abot niya sa lugar nga diin tarbaho siya apply siya nahitabo nga wala siya naka-apply o wala siya makasulod sa diyang nang-apply siya interview siya apan dili man siya makapasar sa interview di siya makasulod so ang nahitabo natambay siya og sa kasimana. Unya nibati man niya nga murag wa na gyud mudawat niya or nahurot na ang iyang salapi nga gibalon nya kay wa man sa kasulod og trabaho so ang nahitabo is nanawag siya sa iyang papa wa ko kasulod og trabaho diri so niya nang amahan nga imo bang gibasa ang Biblia ako ra mang gibasa pa. Okay, so sunod adlaw, na-apply na pud siya. Wala na gyud wag hapon sa kasulod og trabaho. Nya nakita na niya nga gamay na lamang gyud ang salapi nga naa sa iyang bulsa para konsumo niya. So balik mo sa panawag sa amahan kay dako na laging problema. Niyon ang amahan nga pagpanawag sa anak nga kumusta man di anak pa problema kay diri wag gyapon ko ka-apply unya gamay na lang kayo akong kwarta para ana bang konsumo nako so ningon ang amahan nga kung nagani kay problema pukia ang Biblia kung na kay problema diha so na-realize sa anak nga sa tanang tambag sa akong papa na problema mabasa Biblia kung sa ko'y makuha ang Biblia nga wala na ko'y kwarta gutom na nahurot niya akong kwarta so ang gimo sa anak is wala gyud niya mabasa ang Biblia nasa ilalom sa bagra so namakak siya nga nibasa so buto nga nagkaingon-ingon ang iyang kinabuhi. Onya sa laktod nga pagkasulti ni uli na lamang gyud siya kay wa man gyud siya ka-apply og trabaho. Ni-decide lang gyud siyang uli. So pag abot sa iyang balay, tagbo sa siyang papa. Pa,
uli na lamang gyud ko kay ang budget nga nabilin para igo malamang pamamasahe. Kay ako paning kanon dito, what if dili na gyud ko kasulod trabaho, so wala na gyud ko makonsumo. O dili na po ko kauli. So ang akong pamasahe igo na lamang yung pamiliti, so nakauli ko. So moto ang amahan nangutana nga wa gyud nimo basaha ang Biblia. Ako mang gibasa pa. So niyo ang amahan, bi ako kunong hilngon ang Biblia. Kung tinuod ba nga imong nabasa. So gihiling sa amahan ang bag. So naara dito sa pinakailalom sa bag ang Biblia. Wala gyud napukli. Karon gipakita sa amahan. Iyang gibit-bit ang Biblia. Gipakita niya sa anak. Og samtang nagtanaw ang anak, gipukli kadapid sa amahan. Pagpukli kadapid sa amahan, adunay tag 20 nga gibutang sa amahan sa kada pids. So insert, kung imo yung tanawon ug imo ning iphon, pila man ni ka pids ang Bible, di ba? Unya gibutangan sa amahan og tag 20 kada pids. So buot pasabot, panahon di ay nga magkinahanglan unta siya ato, iya patong gipukli ang Biblia, aduna ray tag 20 dito nga makasuporta niya sa iyang problema sa pagkaon ug sa iyang pamasahe. Buot sa butili unta siya makabsan, no? Apan nahitabo nga gingnan sa ang amahan dong ug imo pa taning gipukli dili ka magproblema kay ako nang gibutangan og tag 20. Before na ako nagisulod sa imong bag, gibutangan ako nag tag 20 kada page aron pagsuta kung imo bagyong gipukli ang Biblia. Mobitaw niyon kung itugon ko nimo nga kung aduna kay problema, magkalisod-lisod ka diha, pukli basaha ang Biblia. Okay? So mo dinhi lang kutob ang atong sambingay mga kaigsuonan. Natay makuha nga mga lison niining maong sambingay. Daghan kayo ro mga Kristohanon nga nagakalisod ang ilang kahimtang spiritually, no? Focus ta sa spiritually. Tungod kay wala na nila basaha ang pinakaimportante nga manual sa atong kinabuhi. Inumdumi nga ang Bible mao ni ang manual sa atong kinabuhi. Ang tanang mga butang just like cellphone adunay mga manual unsaon paggamit. Ang mga TV adunay manual nga basahon kung saon paggamit. Halos tanang mga appliances, mga butang naanay dalang manual kung unsaon paggamit. So sa atong kinabuhi, kung dili nato basahon ang manual sa atong kinabuhi, then magkalisod-lisod kita kay wa ta kabalo ug unsay gamit nato. Wa ta kabalo ug unsaon nato pag-manage ang atong kinabuhi. So dinhi nining manual, no? Labaw pa ni tag 20 kada page. Spiritual nga makuha nimo niini labaw pa tag 20, no? So insert, dili ka kabsan kung ginabasa nato ni kada adlaw, dili ta makabsan sa panalangin spiritual. Kay kanunay tang makakaon dili bread. Murang niyon si Jesus nga dili mabuhi ang taos tinapay lamang kun dili sa matagpulong nga iyang igasulti. Muna nga daghan kayong mga Kristohanon karon nga nahimong miserable ang ilang kinabuhi, nahimong daghan kayong mga pag-antos nga nasinati, daghan kayong mga kastigo nga naani, daghan kayong consequence nga naitabo, ug daghan kayong mga kasubo. Okay? Tungod kay an kanira man yung manual nato ang Bible, mo gini ang makatabang nato. Nga sa panahon nga natay problema, panahon nga natay kagulanan, tungod ni ani makomforta. Muna nga kung ikaw karon usa ka Kristohanon, luya na kas pagbasa sa pulong sa Ginoo, wala na kay gana sa paghatag o higayon sa pagbasa sa pulong sa Ginoo. Okay? Nawala na ang imong desire sa pag-meditate sa pulong sa Ginoo kada adlaw. Ingnon ti kaigsuon nga ang atong kinabuhi sa unahan kung wala gyud tay pulong sa Ginoo, mahimo og gyud nga libog kaayo. Okay? Mahimo og gyud nga proud ta, mahimo na ang atong atunang kaugalingon, kita nay Ginoo sa kaugalingon. Mahimo nga ang atuan ang mga pagpuot mi matuman. Kung wala na gyud tay pulong sa Ginoo,
nga ginabasa nato kada adlaw, ang imong espirituhanong bahin wala na gyoy kalayo passion sa pag-alagad sa Ginoo. Okay? Itong hinumduman nga ang pulong sa Ginoo mao ni atong manual. Kung wala ni nato tagda og basa, di ta kabalo og unsa ang kinabuhi. Og panahon sa mga problema, di pud ta kabalo og unsay solusyon. But panahon sa atong mga problema, panahon sa atong mga kasub-anan, mga kagul-anan, ang Dios comforter, kabalo mo comfort ang atong Ginoo. But ang problem nato nganong wala ta na comfort sa atong mga problema because wala tay time sa pagbasa sa iyang pulong. Okay? So, tagaig time ang pagbasa sa pulong sa Ginoo. If you want nga ang imong kinabuhi kabaton ka kinabuhi nga malipayon, kinabuhi nga bisag naay problema but contented ka sa naitabo sa imong kinabuhi nga mapasalamaton bisag unsay mudangat, kung kana ang imong desire sa imong kinabuhi, then read your manual. Basaha ang manual sa kinabuhi. Kay kabaluta na kung mabasa nato ning manual sa atong kinabuhi, kabaluta unsay gamit sa atuang kinabuhi. Okay? Munang ang pulong sa Dios importante kayo nato. Kung walaon nimo ni sa imong kinabuhi, dili ka makabaton og satisfaction sa imong life. Mahimo nga magsigi kag pangandoy sa ubang mga butang, ug bisan pag maangkon nimo ang daghan kaayo mga kabtangan mga butang. Without the word of God, dili gyapon ka satisfy. Okay? Mo ni nga ibutang si mong una-una nga importante di ay ang pagbasa sa pulong sa Ginoo. Importante di ay ang paghigayon og panahon sa pulong sa Ginoo. Okay? God bless igsoon dili pa ulahing tanan. Ipanog ka aning mao nga sambingay uni nga pulong karon. Tod kay nasayod ang Ginoo nga ikaw aduna nay pagkaluya, nasayod ang Ginoo nga ikaw wala na kay binasayan sa pulong sa Ginoo. Og gusto ang Ginoo nga makabaton kag kinabuhi nga puno sa pagkontinto, puno sa satisfaction pinaagi sa imong pagbalik ug basa sa pulong sa Ginoo. Okay? God bless. Glory to God. Kita-kita na punta sa atong next nga mga sambingay. So kung bago pa kanina channel, ayaw kalimot pag-subscribe para ma-notify ka sa daghan pa natong mga sambingay o sa atong mga live daily devotional. Okay? Pakisusi lang sa atong mga sambingay diya sa ubos. Daghan na ta mga na-upload nga sambingay. O kung usak asa mag-uwali, pwede nimo magamit kini as a preaching illustration. Glory to God. God bless.